Niata karon diri sa Naga City sa Cebu, diri sa bungbong nga ulan oh. Na si nanay og asawa ni Brother Lito, si Juna. Nay, lingi sa nay. Ingna og hi. Hi, namin sa Naga City. Nandito na. Bungbong nga ulan. Namin diri sa bungbong nga ulan. Oo, bungbong nga ulan oh. Ulan taw mo sa bungbong nga ulan. Ipriso ang ulan. Chlorinated water oh, nangangamoy chlorine. Nice. Ha? Hindi, musuroy sa taaning kuan. Oh. Muna ang bungbong nga ulan. Oh. Ang ilang dalan oh. Oh, lubat na may imong cellphone. Sa sunod na lang. Oh. Pangari mo. Nindot oh. Oh, naipagaypay nga tanom oh. Oo, oh. Di ako nang givideohan. Lapad ka nga pagaypay. Oh. Ha? Oh, sige, picture eh. Ga-video manggog ko. Mao nga pusing na si nanay. Muna pusing na si nanay. Tora ang kuan. Bungbong nga ulan. Ha? Mura man yung sa planggana sa Aguinaldo. Aguinaldo Shrine. Nahinumduman niya ang sa Aguinaldo Shrine dito sa Cavite. Pero kawa man to dili. Kawa. Oh. Sa Amerika. Natulog ka buok. Dako kay nga kawa. Nahinumduman ni nanay sa Aguinaldo Shrine sa Cavite. Nindot po ni siya no. Bungbong nga ulan. Abi na ako og malatayan ng kuan. Naisuga. Di man di ay. Oh. At least nasaksihan nato ang bungbong nga ulan. Oh. Nice. Oh. Siga. Oh. Unsa man ang kahoy nga namunga man na may nagbitay ng basket. Basket ang bunga sa kahoy. Suga din na siya. Suga na siya. Wala pa gipasiga. Ano siya ikuan mga light pa, mga light. Ay sibahan na diha ta. Simbahan sa Katoliko. Okay. Hangtod sa sunod higayon, gikan dinhi sa syudad sa Naga sa Cebu Province, sa probinsya sa Sugbo. Kini ang inyong igsuon ug higala, si Jeremias Hangad, signing off. Bye bye.